Ay, salamat sa kagtay. Yes! Hello! What's up mga igala? Another video na saan nga may klaro pero mga tagog kalingaw og entertainment sa inyo. Siyempre ihatod gyapon kaninyo sa naginusarang DJ nga may pagkatisoy. Tisoy? Kisay tisoy? Wako kay Babia. Kisay tisoy. Biboy Bugoy mga igala mo papasuporteng sakasakit sa tagsa-tagsa ninyo ka mga dughan. So for today's vlog, yes! Maayong pagbalik no. Taod-taod na dyan itong mga igala nga wa kabalik sa pagtabi-tabi. Yes? Kaya grabe na to, kabisi dito sa San Nimio, Cebu, dito sa San Nimio, sa mga sa probinsya mga higala. Daghan kay tagihimo, no? But anyway, kanang successful mansad, no? Mansad na to ang atuang kuan, atong gihimo dito. So, karon kay, mupay pagbalik na to sa pag-vlog mga higala, no? Taw-taw na jud tang wala ka vlog, kay lagi mo to busy kayo. But anyway, daghan pa nga vlog ang umaabot mga higala, lagi na karon hapit ang bakasyon! Yes, hapit na ang way klase mga higala. Yes, hapit na ang way klase. Oo, niya. Ato na focus mo magmukmuk na sad ko. Yung abo dito, dagang kay trabaho. SK, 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 SK. Wanay uyab, wanay time sa uyab. Ambot lang, asa na siya. But anyway, mga higala no, bago pa morning of vlog, don't forget to subscribe. Then click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos. Way klaro sama ani. Yes, way klaro. That congratulations dahil sa to ano B-Boy Bugoy TV. Niabot na ta og 280 kapit. Layo pa dyo. But anyway, mga higala no, padayon gyapon ta, dasig gyapon ta diyang dapita. And so far sa inyong nakita mga higala, wala diri si Boy Buang. Kay sukad atong nipahawa ko diri, nipahawa na sad siya nya karon ako na lang usa sa boarding house. Yes, ako na lang usa. Laay kayo. Yes, laay kayo diri mga higala. But anyway, karon kay atong buhaton ang 25 facts about me. Facts. Tong iro. Dili, facts. F-A-C-T-S. Facts. Dili fox. Lain po tong fox. Lain sa tong facts. Pina ninyo mahibawaan ang mga butang. Wa ninyo mahibawi sa kuha. So, sa katong nagsikitan ako sa kong vlog, na pa mo'y mga butang wa mahibawi mga higala. So, karuan, kay ako ang ipahibaw sa inyo ang mga butang. Yeah. Una! Dili ko tiso. Katao ko sa January 6, 2000. Gihimo ko sa buwan sa joke. Wako kay Bao. So, January 6, 2000. Yes, 19 years old pa ko. But anyway, hapit na ta mag 20 years old. If kaluy anod kay dili hilig o selfie. Oh, pero baga selfie video na naitawag adi mga higala. Dili ko hilig og selfie kay ambot lang igtanaw na ko sa cellphone. Murag gyapon ga shock akong naong. Unya ang akong naong kay mo gyapon lagi kadang kabantay mo nang naong haggard kay mga higala, baragway ligo o sa katuig. But anyway, daghan ay salamat kaayo no sa nagsigitan o sa akong video bisag inani ang naong sa inyo makita kada adlaw, kada view niya sa video mga higala, inani ang naong inyo makita. So, third facts about me. Facts. F-A-C-T-S. Facts. Adik sa cook. Yes, adik kay ko sa cook mga higala. For kuan lang, to be honest, kay kanang di ko ganan nga makatugo ng gabi una labi nagnatay gig sa disco ang di kape akong pangayoon sa committee mahigala coke. Yes, tungod siguro na sa caffeine. Tungod ka na sa kapin mga higala nga inyong makita sa coke kaya ang kapin makapatuog na kinasanay sa gulya sa kapi ang kapin. Fourth facts about me, dili hilig og party. Yes, tinuod na DJ ko. DJ po siya, yeah! So, tinood na may gala no, kay adto jud ta sa diskuhan kasagaran, kana mapalingaw taog-taw, ako'y motokar, katong mga last vlogs na ko ipakita sa inyo, kay nanokar ta sa mga diskuhan. But anyway, di jud ko hilig banis ko sa
sa pag-unsang diskuha sa mua, di ko hilig mo adto. Facts about me. So, fifth facts about me kay dili hilig og laag. Yes, as you notice, notice. Oh, basta sa inyo nakita sa tong vlog mga higala, no? Wala dyan na to ma-travel vlog. Yes, of course, daghan kitag yes. So, as you can see, mga higala, kay most of our vlog kay indoor. But anyway, karong summer, ato ning ipaninghaon nga ma-outdoor na ta, travel na ta mga higala. Maglakaw-lakaw na ta atong mga dapita, pangitaon na to ang mga tao, pangitaon na to ang mga butang, wala to makita sa uban. So karon no, di ko hilig og laag kay labi na wala kay ko'y barkada sa mua. Pero na ko'y mga friends na mo'y mga amigo, mga amiga, pero dili mi na nakaduol bitaw nga ingon lakaw laag ta. Pero moto, dili ko hilig og laag, pero dadong ko yung laag bisag mahilig ko. Comment below if ganahan mo. So next is food is life. Kita man sa tong kalawas sa may gala nga food is life. Kanang kuan man jud ang pagkaon na kay lain og mahatag sa tuwa. Hibaw ko ninyo, kahibaw ko ninyo Escalona Verdida nga mo agree ka ani statement. Dili hilig og shoes. Next, dili hilig og shoes. Ganahan ko mga sapatos labi na ginatag pero di ko inada kahilig nga almost tanang brand sa sapatos na dili kay mangulikta pero nindot man sa siya for style. Then dili mo duwa og basketball. Mao ting di hilig og shoes kay di mo duwa og basketball. Kaayo may gala. Sa una man since elementary ko di ko mo duwa og bola. Pero pag elementary na ko lagi muduwa og bola sa una pero after nga nakoy piang tungod ana wala na ko muduwa og usab kay moto. Pati ginatong hilaka atong napitan mo kay ubang kayo atong diit. So sunod may gala no kay dili good sa PE o pinaka-hate nako nga subject mga higala no kay PE. Di kay ko physical koan kanang kiat, di kay ko physical pero ganahan ko mo paduwa. But anyway, di ko ganahan alimuo at capoeira. Ganahan ko swimming o samsam kay moram tag-ukoy og now. Uroy! Ulit ang 20, noy! Dako ang pag-drawing. Syempre, di ata artist, di ata mga higala artist. Tuwing taog katong organ niya mahalin na siyang mahal kayo. Next kay dili ta hilig og vegetables. Oy, di kay ko hilig anang mga pagkaon nga mga amot lang vegetables. Kay dili hilig og Korean o K-pop ang uban niya magpakabuang para lang sa K-pop, grabe. Pero ilahasan na atuwasan ni di ta hilig og K-pop. Di sa ko hilig og mga artista diha nga mga kuha no. Isa na og mga artista gani Pinoy wa ko hilig ay. Ako hilig. Sierra. Ay, dili hilig tanaw og basketball. Okay, di man ta hilig mo basket. Dili siya ta hilig mo tanaw og basketball. Pero atong height, pang basketball ko no. Pero I'm very thankful sad mga higala. Huwag ko ma-addict anang butaya. Huwag ako rong usa. Mas maayo mo nang watay kauban po. Oy, kay samo kaayo pero friendly kay kung pagkatao pero mas mo prefer kung ako ra usa matuwag kanang mata maka una pud matuwag na pud di ko hilig og laag lagi may gala basta mo prefer ako puyo sa balay kanang karon gani nga nako diri sa city di jud kay ko mulag-laag ari ra ko sa kong kuan room no kay muna di lagi ta hilig og laag sige lang tagpuyo diri wala pa ko kakita ng Star Wars since sa una pag yun bisag gamay lang pagtanaw ko sa Star Wars kada mga ning isalidas you know kanang ako mapislitan ang kanang sayngan ani remote nya makita na ko Star Wars alida di ko ganahan na may gala ambot lang kay murag kanang di ko ganahan sa iyang graphics pero ang uban kan Star Wars yan kay no ganahan kig Star Wars ilahasan na the next day
ko hilig mo basa-basa o nagiuban nga kuan kay no hilig kay mo basa-basa. Ako di ko hilig mo basa may gala but more on tan-aw ko videos. Ako sugay ko maminaw videos, tan-aw videos kana maka-learn jud ko through videos pero basa di gina usos kung una-una. Inara dit. Asa naman ka? So, before ato i-end karon nga vlog mga igala no, ato sa di ay siyang i-greet no. Ato sa ning So, yes, before na to i-end kani nga vlog mga igala no kay natay special. Oh, nga vlog pero anyway special mong tanan no. But na-touch gid ko sa iyang message mga igala no. Kini si Nova Grace Ray. Nova Grace, si Nova Grace mga igala no, na-touch gid ko sa yung message but anyway kay ganaman tuod ta ni siya makaigmit good kay para kuno sa yung birthday but na may conflict nga gamay. Ako na lang siya nga tagan og special time no sa ato ang vlog ato siyang i-greet no ato siyang i-shout out si Nova Grace Ray. Daghan kayong salamat no so daghan kayong salamat sa kagtay sa vlog. So atangi pa ang uban vlogs nato no. Syempre natahimuon nga vlog mga igala. We're answering the witty questions. So you can drop your wittiest question diha sa comment box below para matubag na mo ni Boy Buang sa mga sumusunod pa nga vlogs. And don't forget to butang your shoutouts para ma-shoutout na to sa ato mga videos. As again, this is B-Boy Bugay Diagyapon may gala, ang DJ nga may pagkatisoy ang mupapas umagtang sa kasakit sa tagsa ninyo kamadugan. Until next time, please subscribe and click notification bell para update sa mga bagong videos. Huwag klaro pero matag o kalingaw entertainment gyapon kanyo. This is B-Boy Bugay Diagyapon may gala, B-Boy Bugay TV. Like and subscribe. Salamat. Bye bye. See you in my next vlog.